Bantayan Island, kung taga diri ka o di, akong ipasigarbo kining halapad nga hunasan sa Bantayan. Ug kung sa matag dapit na ay hunasan, bliss kay ka. Kay matag karon og unya, kung pwede ka manud-an, pwede kay ka manguha. Sa hunasan kung magkugilang ta sa sudan, di gyud ta mautdan. Okay mga katunay sa makadiyot, uban ko sa akong pagpanginas. Kanyo, suliot ka to na yun. Napaw. Ambot na nung ngalan ng suliot. Suliot. Sa imo ng kasagaran ni i-address sa tao ba katunay ba? Suliot ka tao. Aray. Lami ni siya. Ambot na lang. Tuling ko ang katunay. Kuan ra ba ni siya kanang isud kay sa tanan ba? Di na siya kapalag katunay basta mahakop na ni siya. Up. Pass na ni. Alright. Before ta moadto sa unahan katunay mo hapit sa ta diri. Biro kaya ninyo ha? Tindog na ba? Para tunay katunay mga panggunggong. Lo ka diya. Tingnan kayo ba? Naarag sila pa katunay atong tanawang katunay ba? Pila ka dong? Usara na kariya? Gunggong. Okay mga katunay, diha lang mo kay sa unahan adto na ta. Nya kani kadua ni. Ay basta magkugira ta sa unasan nga tunay. Makasuwa gid ta adobo ni karon na. Right kayo. Dangan nigsili halang-halang aw. Tapat kay ni ron sa kaon lagi. Mga ara sila eh. Dalawa. Kani ang isa eh. Arang daghan gayo. Wala pa gani ko mi adto didto katunay, arang daghan po didto, ambot na lang. Malapad kaya sa unasan no. Siya katunay oh. Ang ubanani sa pinakalaw daghan kayo. Pero mao ring makuha nato sa unasan katunay. Pipila raw gamera ba. Nga siya, dakipot na siya eh. Salamat sa inyong pagtanaw mga katunay, makasuwa na ko. Goodbye mga katunay, ingats.